sa langit tanamo, bini na mag-usab kami. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Mana usab kanin. Mga igsuon, ni anata sa Semana Santa, Lunes Santo karon. Padayon ta magampo sa masubsob nga pagpangayo ug pagpasalamat sa Ginoo alang sa atong mga panginahanglan ug usab sa mga grasya nga atong nadawat, labi na gyud ang gikan sa atong mga benefactors nga donors nga nagsigig tabang nato dinhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining santos nga misa, atong hinumduman o hinulsulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy-i kami. Kristo kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy-i kami. Ginoo kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadonon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, itugot nga kami nga tungod sa among kaluya mapakyas sa mga kalisdanan, matabangan unta tungod sa mga pahanungdan sa pagpasakit sa imong bugtong anak. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isaías. Ang Ginoo miingon, tan-awa ang akong alagad nga akong gitabangan, akong pinili ug gikahimutan nako pag-ayo. Gihatagan ko siya gahom, hatagan niya justisya ang kanasuran. Dili siya musinggit ni mutuaw, ni maghimo siyag masabang pakigpulong sa kadalanan. Maluluyon siya sa mga huyang, ug matinabangon sa mga timawa. Ipatuman gayud niya ang hustisya. Dili gayud siya mulunga, ni maluya, hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya dinhi sa kalibutan. Ug ang kapuluan magpaabot sa iyang balaod. Mao kini ang giingon sa Dios ang Ginoo, nga maoy nagbuhat sa kalangitan ug naghikyad niini. Siya maoy nag-umol sa kalibutan ug sa mga butang nga anaa niini. Siya maoy naghatag gininhawa sa katawhan ug kinabuhi sa tanang binuhat. Ug karon ang Ginoong Dios nag-ingon sa iyang sulugoon, ako ang Ginoo, naghatag kanimo aron labanan mo ang katarong. Pinaagi kanimo, maghimo ako kasabutan. Uban sa tanang katawhan, ug himuon ko ikaw kahayag sa kanasuran, aron pagpabukas sa mata sa mga buta, ug pagpagawas sa mga binilanggo sa mangitngit nga bilangguan. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios.
Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Kinsa may akong kalisangan, ang Ginoo maoy dalangpanan sa akong kinabuhi. Kinsa pa may akong kahadlukan, ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Sa pagduol kanako sa mga dautan, aron paglamoy sa akong unod, ang akong mga kaatbang ug mga kaaway. Sila mismo nagasukamod ug nangapukan. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Bisan kasundaluhan magpundok, bato ka nako. Dili malisang ang akong kasing-kasing. Bisan may gubat pa, bato ka nako. Bisan paniana, musaligayud ako. Ang Ginoo maoy akong kahayag, ug akong kaluwasan. Ang mga pulong mo, O Ginoo, magligonong ka sa mong pagtuo, ug agaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaaw sab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Unom kaadlaw sa wala pa ang pangilin sa pagsaylo, miadto si Jesus sa Betania diin nagpuyo si Lazaro ang gibanhaw ni Jesus. Naghikay silag panihapon alang kaniya og si Marta maoy nagsilbi. Samtang si Lazaro usa sa mga mitambong sa kananan uban kang Jesus. Unya si Maria mikuhag tunga sa kilong pahumot nga mahal kaayo nga hinimo gikan sa lunsay nardo. Gibubo niya kini sa tiil ni Jesus ug unya gipahiran sa iyang buhok. Ang tibuok balay nalukop sa kaamyon sa pahumot. Unya usa sa mga tinun-an ni Jesus si Judas Iscariote ang magbudhi kaniya miingon, nganong wala man hinuon ibaligya kining pahumot og 3 ka gatos ka denaryo aron ang halin ihatag ngadto sa mga kabus. Gisulti niya kini dili tungod kay naluoy siya sa mga kabus, kundili tungod kay
kawatan siya. Siya manggod maoy gipiyalan sa puntil nga sudlanan sa kwarta ug nabatasan niya ang pagpangawkaw niini. Apan si Jesus miingon, pasagdi siya ug ayaw siya didi nga itagana kini niya alang sa adlaw sa paglubong kanako. Ang mga kabus kanunay nga inyong ikauban, apan ako dili kanunay uban kaninyo. Sa laing bahin, usa ka dakong pundok sa mga Hudiyo, nakabalita nga si Jesus didto sa Betania, busa nangadto sila didto. Nangadto sila dili lamang tungod kang Jesus, kundili aron pagtan-aw kang Lazaro nga gibanhaw ni Jesus. Tungod niini ang mga kadagkuan sa mga pari naglaraw sa pagpatay usab kang Lazaro, kay tungod kaniya daghan sa mga Hudiyo na miya sa ilang mga pangulo ug mituo kang Jesus. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, Kristo. Ang panagna sa unang pagbasa mahitungod sa Mesiyas, nindot kaayo, no? Dili siya maghimog, masaba, nga pag syagit-syagit sa kadalanan. Dili siya sa to'y gipamutang pa dire. Limot naman ko ato. Sa to'y sulting description aning atong unang Mesiyas. Ang atong ang iyang pinili sa Dios, dili mo singgit ni maghimog masabang pakigpulong sa kadalanan, maluluyon siya sa mga huyang niya og matinabangon sa mga timawa, ipatuman gayud niya ang hustisya. Lisod kayo ning misyon sa atong Mesiyas. Maluluyon siya sa mga mahuyang. Kita, ang huyang, ato mang tiwasan. No? Padanglitan si Judas, huyang kayo sa kwarta, magsigig pangawat. Naluoy mas Jesus niya, nga magsigig pangawat, gihimong treasurer. Di ba? Nindot kayo ba? Gi-describe man sa gospel nga siya may tigdas ilang puntil. Sa ato pa siya ay treasurer sa ilang grupo. Pero sige siyang pangawat dito, maotong dali kay siya makahunahunag kwarta. Pagbubo ni Mary o kaning mahalon kayong agwa sa tiil ni Jesus, ang hunahuna ding Judas, kwarta dayon. Ingon din siya nga, ano mo na ibaligya? So 300 dinar na unta na da. Unya, makahatag na nas mga kabos, pero ang iya ding tumong ato, mangawat. Pero naluoy si Jesus niya, wag yun insulto has Judas. Wag yun, hilom da Judas, sakpan na tikang buanga kay. Sige lang kag pangawat, imo lang ng disguise nga para sa mga kabos. Kana bitang mga nalulong sa drugas, may kay mohimog disguise. Hilak pa, matsing hilak. Ako kapila ko na biktima sa ako mga kaila rapon. Usay gani, igagaw rapon nako nga kagot sa ngipon ba. Dahil kausa ka adlawong dako, ningadto nako. Ingon dayon, usang sayo lagi ka. Tanpa dir malasa lagi giatakis mama. Nako, unsa isa? To hospital dadon na mo. Lagi kwarta lagi pa din na aras emergency. Ni ako sad kay gadali nako. Sige unya pila may kinahanglan. Ingon siya mga 5,000 gud pa dir og mahimog Gs pa dir. Mayon ta kay haron ipalit lang sa tambal kay naa ginay tambal ana. Hatag din kog Gs, mo pay daginuto na kay akong kolekta kay wa pa man ko ma-assign adto sa San Vicente. Dito pa man ko prisuhan assign ato di papikig yung gayo. Bahatag dayon ko ana Jis human kay nabalaka lagi ko nya suod ra man sad namo text din ko sa ako mga kaila nga pwedeng maka-check dito nako uy kuan na ninyo uy tan-awa kay ang mama ni kuan na atake ana ila din giadto
Sus, nitik sila nako siya. Pader, nituo sa kano, tuaoy, lagsik iglawas ang inahan. Porting lagutas inahan, nganong gitunglo siya. Nako niya, asa naman na itong kwarta. Sa tuan na, gisuyop na to. Pagkita na mo sunod, mura ra gyud wa. Pader, wa na gid mo hisgot sa nahitabo atong yang gisulti, wa man sa siya moingon, "Wa nga pader, sipiat ko na nailad ti ka." Mura ra gyud wa. Ako na lang hinoy na ikog mo hisgot. Na si Jesus maluluyon kay na siya sa mga huyang. Kana bang mga makasasala ba? Nya maunay iyang gitawag og hustisya. Ang hustisya sa Ginoo nga dili nato daog-daogon ang mga huyang. Bisan kita dinhi sa atong nasod, bisan sa laing nasod, kinsa may giprotektahas balaod. Tubag. Ang huyang. Dili lang kay consistent, pero ang huyang tanawa women's right. Naaday men's right over women. Na ay women's right over men. Mao na kung tamparuson gani or na ay physical abuse, na ay psychological abuse nga himuon ang laki ngadto sa babae, makiha gina siya. Pero bisag gipangawras nagmaayo ang laki, sige hagyaw-yaw sa asawa, di jud kakakiha sa asawa. Ambot. Mayrang wa ko mga asawa. Kadto ko problema ana, dili din na psychological abuse sa ding gibuhat sa asawa nga magsige yaw-yaw. Nga magsige pagyog pamasangil, kita lang dito nga naigi ka istorya ang bana, pasangin lang dayon nga kabit. Hangtod noon, tinud-o na lang noon. Di ba? Ana, ang huyang mo'y protektahan kay mas ligon mang laki, huyang mang babae. Di protektahan ang babae. Tanawa, child right pod. Ginikanan ka karon, yaw-yaw kasi mong anak, labi na imong latuson, pwede man ka prisohon, kay huyang man ang susakto kayo, ang paradigm ni Jesus. Ang huyang mao'y tabangan, pero ang huyang nga gitan-aw ni Jesus nga huyang mao di ay ang mga makasasala. Kana manggong sala mga igsuon, sa mata sa pagtuo, ang sala ba mura na siya og virus, mura sad na siya og sakit. Gani si Jesus niingon man, ang mga maayog lawas wa magkinahanglan og doktor, ang mga masakiton ra. Mao nang mianhi ko para sa mga makasasala. So kanang sala, sakit na siya. Mao bitaw na kanang inigsaad ninyo kamong mga kaslonon og kamusang nagpakasal na, inig-ingon ninyo sa sakit og sa maayong panglawas, pagbantay mo anang puong nga sakit. Sakit ba? Sickness. In sickness and health. Kanang sickness, dili ra na physical. Apil na sad na moral, spiritual sickness. Una kung ang imo ganing bana nakapangabit, unsa man na? Sala na dili. Unsa man na? Sickness or health? Gitubag. Sickness. Unya unsa man? Buwagan o i-care? Ningon man ang atong work of mercy, care the sick. Di ba? I was sick and you care for me. Kana. Spiritual sickness man na, moral sickness. Unsa man, ikaw asawa, mo care ka sa imong banang nangabit o sa iyang kabit, kay nasakit man sa tuog moral sickness, mo care ka nila? O imo silang kalagutan, imo silang yaw-yawan, imo pagid silang ikiha, imo pagyong buwagan, imong gitiwasan ang sick person? Nakuha mo? O di makuha? Tanawa, di ba ningingon mo? Father, sa doy, himo inanaw ano taon. Mao lagi na, mga Katoliko, manggunta mo na hustisya sa Ginoo. Ang huyang, maunang nakasala. Ang makasasala, sama nimo, sama nako. Pulos man tasadaan god. Lingian ay mong tupad o. Ay mong tupad ba?
Nya ing na siya, unsa roy imong number 1 nga sala? Sige ing na. Unsay imong number 1 nga sala karon? Ang top notcher ba nimong sala? Naa gina ikasulti. Naa gyud. Ay, pangutanaw. Pangutana. Imposible kayo wa na si top notcher nga sala. Ako inyo kong pangutanon, moingon sa ko secret. Pero naa gyud, secret lang. Pero nahibawong Ginoo ani, top notcher nga sala. Una, kaluy ang mga mahuyang. Nya unsa may buhaton, higugmaon gyud ang makasasala. Sama ni Hesus, si Judas iya gyung gihigugma. Nya unsay makalipay ni Judas mao iyang gihatag. Hustisya ba to? Inhustisya. Kawatan, himuon nimong treasurer, nya wa ra ba gyud ilisi ni Hesus? Wa gyud ilisi. Nahibaw gud siya. Pero wa gyud niya ilisi si Judas. Gihimo ganyang treasurer hangtod na hurot gyud tanan nilang kwarta nga si Hesus na gibaligya ni Judas. Nahalin ba si Hesus? Halin oy. Nya hustisya to dili. Wa man gyapon mo reklamo si Hesus. Nagpabaligya ra man sad. Hustisya dili. Uy, tubag. Dili. Dili. Nganong ga-celebrate man ta karon sa iyang kasakit o kamatayon, bunga man tos pagbaligya ni Judas niya. Di sa ato pa, nigawas gihapon ang hustisya. Tungod sa pagbaligya ni Judas ni Hesus, niya gidawat rasad ni Hesus, gihimo sa Ginoo ang maong buhat nga dautan ni Judas nga tuburan sa kaluwasan natong tanan. Sakit-sakit lang, pero kaluwasan. Muna matag higayon nga muantos ta, muhigugma tas mga masakiton, kanang mga makasasala, mubunga gid na og kaluwasan. Nabitay niingon ako karon ni text bag-o pa lang gasakit pa maning mata na kog siging basa. Ang akong gibasa nga text messages ni abot nag mga hapit mo 800. Sukad pa atong usang adlaw na kong binasa karon gabi basa sa ko. Sugda na sa nako karong mga alas 3 kaadlawon. Jutay na lang nahibilin ato mga 250 na lang to sa akong text message. Wap ako kasugod sa messenger. Usban to ron ako. Usas mga ni text nako dito taas-taas ra ba yang text. Ingon siya pader kining akong bana ba. Sukad pa gyud pagkaminyo namo wa gid ni siya hunong pangabit. Mag-maintain gini siya kabit. Sige jud mig away pader, sige jud kog kasuko niya. Ana. Hangtod na lang nga karon na niguwang na may sige lagyapon kog away niya. Pero sige kog paminaw sa imong wali pader, starring man gining kabit dayon nimo. Murag mao na man lang gini imong sentro og kanang koral. Double K ba, kabit koral. Sila ana ganing nakat-on jud ko pader paghigugmas akong bana og dako kay akong pasalamat nga nabana nako siya. Wa na lang sad niya gi-elaborate no ug unsay nagpasalamat kuno siya nabana niya atong hingabit kay hangtod karon tiguang na lang wa pa gyud mohunong. Nindot kayong yang realization karon pa kuno siya naka-realize nga dako day kayong gasa niya ang iyang bana nga sigig pangabit. Tingali usas iya tingaling gisulti ayang gitanaw wa man ko mangutana nga na practice niya maayo ang iyang gugma, pasaylo, pagpaubos, ang iyang pagantos nga murag naliwat gid siya ni Kristo ba nga sigihag budhi, sige rasag dawat, di nitubo ang iyang pagkamapasayloon. Di aptay usa nga nigisupo-supo ko akong gikaungsilan ba ingon din siya unya pa dir ug ako nang sigihag pasaylo maanad na lang na siya nang sige niyag buhat anang sala sige kog pasaylo maanad mag-anad na nagmayo nako siya maanad og pakasa ikaw sad maanad og pasaylo kinsa may alkansi ninyo ikaw tungod siyang pagsigig pakasa nga imong sigig pasaylo naanad sa kasigig pasaylo siya naanad sa sigig pakasa kinsa maroy alkansi ninyo ikaw nga nagsigig pasaylo nga master na kay nimo ang pagpasaylo na magani uban nato dinhi maglisod gyud pasaylo
Na gani uban mingon, "Di pa ako ready, Father, di pa ako ready." Ikaw, anad na kay ka? Ay, syunang ka nang naniguang nakagpasaylo anang animal kay nako. Kamao na kay ka mo pasaylo, di pa to bansay na kay ka. Oy, alkansi to siya kay naanad siyag pakasa ikaw, naanad kag pasaylo tungod sa iyang pagkamakasasala. Pagkadakuang grasya nimo ana nga ni tubo og milambo, milig-on, mi-mature ang imong batasan sa pagkamapasayloon nga maogyoy number 1 requirement aron ta makasuod og langit. Kay matod pa sa amahan namo, pasaylua kami sa among mga sala, ingon nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ug ato ng usbon pagsulti, ayaw mi pasaylua sa among mga sala kung di sad mi makapasaylo sa mga nakasala namo. Di ba? Magyapon mo muoyon, sige manindog lang ta. Mga igsuon niining mga adlaw kanusa si Kristo nagampo og nangilaba alang sa atong kaluwasan. Padayon sa tang mudangop kaniya uban sa mapaubsanong kasing-kasing og muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo, dungga kami. Alang sa simbahan sa Dios, ang asawa ni Kristo, aron malimpyuhan siya pinaagi sa iyang dugo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa kalibutan diin ania kita magpuyo, aron hatagan kita sa Dios sa kaayo ug kalinaw, pinaagi sa dugo ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga masakiton ug nagantos, aron hatagan sila sa Dios sa kaisog ug kusog sa pakig-ambit sa mga pag-antos ni Kristo. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og financial ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pa mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. Alang sa mga nagtuo ug sa mga wala magtuo sa tanang dapit, alang sa tanan natong mga kaigsuonan sa tibuok kalibutan, nga ang pagpasakit o kamatayon sa atong Ginoong Hesukristo, magdala unta kanato ngadto sa himaya sa iyang pagkabanhaw. Mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami. O Amahan, pagpaduol sa imong katawhan nga niya sa imong atubangan karon, ug dawata ang among pangamuyo diha sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Dawata o Ginoo, kining among mga gasa, himaan sa mong gugma, sa gupa ug santusa. Kining panog, kining bino, ginama sa kamot sa tao. Ang imong mga grasya, bunga sa mong pangaliya, ihatag na kanamo, ulangit mong amahan. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot.
alang sa pagdaig o paghimaya sa iyang ngalan, alang sa among kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios nga makagagahom sa tanan, itugot nga human kami mahinlui pinaagi sa gahom niining mga sakripisyo, makadangat kami sa gasa nga kinabuhing dayon, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matan. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Kay nagkahiduol na ang mga adlaw sa iyang makaluwas nga pagpasakit ug mahimayaon nga pagkabanhaw. Pinaagi niini nabuntog niya ang kamapahitason sa karaang kaaway ug nahandom ang sakramento sa among kaluwasan. Pinaagi kaniya nagdaig sa imong kahalangdon ang tanang mga anghel sa kalangitan ug nagasaulog sa hiniusa nga kalipay. Uban kanila nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang wayhonong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit o yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan. Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik ngan. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi nang among gihandom karon ug kadtong wa na say naghandom kanila. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa.
Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog og himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ama namo nga naka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa, ug pasaylua kami sa among mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa pagsulay, hinunua-luwasa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw og kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manausab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluyi kami. Kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan nga gidapit alang siyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong lamang ang mamaayo. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umarika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Oh, let the Son of God enfold you
with His Spirit and His love. Let Him fill your heart and satisfy your soul. Oh, let Him have the things that hold you, and His Spirit, like a dove, will descend upon your life and make you whole. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Jesus, oh Jesus, come and fill your lungs. Oh, come and sing the song with gladness as your hearts be filled with joy. Give your hands in sweet surrender to His name. Oh, give Him all your tears and sadness. Give Him all your years of pain, and you'll enter into life in Jesus' name. Jesus, oh Jesus. Magampo kita. O Ginoo, ang imong sakripisyo maghatag unta kanamog kadasig nga Diosnon aron malipayon kami pagsaulog sa maong sakripisyo o makahimulos sa iyang mga bunga. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Orasyo Imperata. Maluluyon og mapuangorong amahan, panalipdi kami batok sa COVID-19 nga nakahasol og nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagahangyo kami kanimo karon nga imo kaming sudungon uban sa gugma og sa maalimon mong kamot huwag tanga ang among kahadlok sa sakit og kamatayon, bag-uha ang among paglaom og liguna ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita og tambal alang niining pandemya o sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit niining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas nga unta mga lagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangod. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kaakuhan ug panalipod batok niining pandemya. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas ug panalipdi usab sila nga nag-alima kanila ug ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga mga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya niining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kaayuhan sa tanan ug sa pagtabang sa mga nanginahanglan. Ang amo untang kahigawa o kaluoy sa usag-usa, maglig-on kanamo sa paglabang niining krisis o magtultol kanamo ngadto sa kausaban o kabalaan. Nagadangop kami sa imong panalipod o santa nga inahan sa Dios, ayaw kawanga ang among pangamoyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan o mahimayaon og bulahan nga birhen. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton. Iampo mo kami. San Jose, Iampo mo kami. San Rafael Arcangel, Iampo mo kami. San Roque, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. San Pedro Calungsod, Iampo mo kami. San Vicente Ferrer, Iampo mo kami. Manindog.
Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang kaluoy sa Ginoo. Ang ato lang sang buhaton, maluoy lang sadta sa mga mahuyang, ang mga makasasala. So, update sa atong nahalin nga mga slots, ang Hope and Opportunity slots nga tag 2,000 para sa atong projects dinhi, ang nahalin as of yesterday, March 28, ning abot na og 1,776 slots. Pakpak. 3,224 na lang ang nahibilin. Aw daghan pa man sa day So, basin pa day. Madali ni kahurot. Ang sa Prudence and Healing slots para sa atong pista, ang nahalin as of yesterday, niabot na og 421 slots. Pakpakyapon. So tungod sa public demand, daghan kay nagpa-reserve. Pa-reserve ba? Nako i-extend na lang ni. Kausa lang ni i-extend. Kutob sa April 16, ang bispiras sa atong pista dinhi. Sige gyapon tag dawat og Prudence and Healing nga tag 1,000 slot per slot hangtod sa April 16. Unya inig human gyud pista sa April 17, automatic na gyud wala na tay dawaton ug napamoy i-donate ato na nang dad-on ngadto sa ubang mga proyekto. Adto na lang nato i-appeal sa Hope and Opportunity. Mahuman ang pista pero wa pa may pista, hatag mo diha. So karong gabi sugod ang atong pagpangumpisal nga kuan na gyud dinaghanay. So kinsa to ninyo nga gusto mangumpisal nya pangimbitara putong uban pero kay mo observe man tag protocol, wa gyoy mga bata, wa say mga tiguang nga panhion, labaw tanan way mga masakiton nga pakumpisalon usa kay gidili pa man siya. Kamo lang mga himsog og lawas himsog og lawas pero daghan og sakit nga espirituhanon og moral. Mao nay atong panhion pero katog yung physically sick ay lang usa. Total gitagaan naman na og general absolution sa atong simbahan, pinaagis deklarasyon sa atong Santo Papa. So ampo lang tanila. The grace of God will supply. Inana So ato na siyang himuon. Karong gabi alas 7 ta magsugod na sa film showing nya ugmas gabi alas 7 gyapos gabi magsugod na sa film showing. Ika Miyerkules alas 7 gyapon sa gabi magsugod ang pangumpisal nya naay holy hour. Ika Huwebes alas 8:30 sa buntag magsugod ang pangumpisal hangtod alas 12 nya alauna ngadto sa alas 3. Ini ka Biyernes alas 8:30 sa buntag hangtod sa alas 12 nya naapati nga ito'y alauna kutob alas 2 nya ini ka Sabado Sabado Santo magyapon alas 8:30 sa buntag hangtod sa alas 12 nya pwede sa ta mo balik og alas 2 ngadto sa alas 5 pero wa na say mangumpisal kay nga santos ng tanan may sa noon kay mga tug lang sad mi mga pare no or magunay-unay ba lang kami dinig kumpisalay wa na may nangumpisal ri kanina sang atong sala mo atong kurambuson bitaw yung mga umpisal managlimpyo tang tanan karong panahon ha. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Manhal sab kanin. og manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Ato nang gihalad ang santos nga misa, ato ning padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Namatay si Jesucristo sa bukid sa Kalbaryo, aron nga kita maluwas sa
gabi.